Mga kaigsunan, maayong gabi kaninyong tanan, and then ani-ana usab kita karon sa ato pod nga pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. And then ang atoang Domingo nga pamalandungan mao ang Domingo sa piyesta sa pagbunyag sa Ginoo. Ang ebanghelyo atong pagkutluon gikan sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 3 bersikulo 15 ngadto sa 16 o sa 21 ngadto sa 22. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao, ug nalibog sila kon kinsa gayon si Juan. Naguna-una sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa miingon si Juan kanilang tanan. Nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may muabot nga labaw pa kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iya nga sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinagi sa Espiritu Santo o sa kalayo. Tapos kabunyagi ang tanan nga mga tao, gibunyagan usab si Jesus. Samtang nagampo siya, naabli ang langit ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, "Ikaw mao ang pinangga kong anak. Nalipay ako pag-ayo kanimo." Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Ang atoang kasaulugan matud pa nako mao ang kasaulugan sa pagbunyag sa atong Ginoo. Ang pagbunyag ni Juan magbubunyag kang Kristo didto sa tubig o sa suba sa Jordan. And then nindot sad kaayo sa tanan nga atoa pod nga tan-awon aron dili sad malibog nga ang bunyag ni Juan mao kadtong mga tawo nga nagbasol sa ilahang mga sala. And then gusto nga mag-usab, gusto mo balik sa Ginoo, gusto mo biya sa ilang mga sala. And then ilaning gipakita pinaagi usab sa ilang paghatag sa ilang kaugalingon sa bunyag ni Juan, dili ba? And then ang question diha, ngano man nga si Kristo nagpabunyag man, nga si Kristo wala may sala. Dili ba? Sa ato pa, si Kristo nagpabunyag dili tungod kay siya dunay sala. Dili tungod kay nagbasol siya sa iyang sala. Kung ato nga basahon ang ato ang ebanghelyo, gikan gayud sa pinulungan o sa mga pulong nga nanggawas ni Juan magbunyag. And then ayaw kalimot nga at this time, si Juan magbubunyag doon ay gitawag on in quotation mark, celebrity status. Sa to pa sikat, daghan siyang followers, daghan ang nagsunod niya, daghan ang naminaw niya. Apan, bisan pa ni anang iyahang celebrity status sa iyang kasikat, pero si Juan nakaila gayod sa iyang kaugalingon. Dili siya opportunista. Wa siya mo grab sa sitwasyon. O matod pa niya
Dili ako mao ang Mesiyas kay nagtuo man ang mga tao nga siya mauna ang Mesiyas nga moabot. Busa miingon siya, adunay moabot nga mas labaw pa niya. And then, miingon siya, ako nagbunyag ninyo sa tubig. Apan ang moabot nga labaw pa nako, magbunyag kaninyo sa espiritu o sa kalayo. No? And then, miingon o midugang pagyud si Juan pagsulti nga dili gani ako angayan nga mubadbad sa higot sa iyang sandalyas. Sa pa, ubos na yun siya kan Kristo. Mabitaw nga pag-adbento atong gitawag si Juan nga mao ang nag-andam sa dalan ni Kristo. And then, niini po nga matawag nato og sa Ebanghelyo, mauna nga si Kristo nagpabunyag siya. Matod pa sa ako apod nga nadunggan nga mga pamalandong sa uban side nga mga pari, dili tungod kay naa siya sala. Apan iyang nakita unsa kalaway, unsa sa kahugaw ang mga sala sa mga tao. Mauna nga nagpabunyag sila ni Juan kay di sila gusto nga malimin sa maong sa. Si Kristo nakakita ni anang maong nga matawag nato o kahugaw, kalaway sa maong mga sala. Ug matod pa sa uban nga pamalandong mingon, si Kristo mikuyog siya sa mga tao nga mga makasasal. Dili tungod kay naa siya sala. Apan mikuyog siya aron pagluwas sa mga makasasala. Di ba ang bunyag immersion sa tubig? And then, ang iyahang bunyag na gidalagi define usab kini ni Juan magbubunyag. Nga maong ang bunyag pinaagi sa Espiritu Santo o sa kalayo. Dili ba may pahinumdum usab kini kanato sa ato ang kaugalingon nga bunyag nga mao ang bunyag nga gidala ni Kristo. Unsa bay epekto sa ato ang bunyag? Nahugasan kita sa sala nga panulundon. Nakadawat kita sa Dios ng grasya. Ug tungod usab niini, nahimo kita nga mga anak sa Dios. Kay nalimpyo kita ug nadawat nato ang Espiritu Santo. Ug ang kalayo diha sa ang kalayo sa grasya sa Dios, ang kalayo sa Espiritu Santo. Mao bitaw nga nindot sad kaayo sa nga tanan nga kun ato sad nga palabman, pinaagi sa ato ang bunyag nga nadawat. Nahimo ni siya nga sukaranan sa uban nga mga sakramento nga ato nga madawat o uban nga grasya nga ato ang madawat. Dili ba ang atong Catechism of the Catholic Church, di man ka makasimba, di man ka makakalawat, di man ka makasal, di man ka matawag na ito mahilungan, kung ugaling wa ni mo madawat ang
sakramento sa bunyag. Dili ba? Sa ato pa, ang sakramento sa bunyag maoy foundation, sukaranan. Mauni ang mudawat sa tanan nga mga grasya. Nga mausab kini ang makaingon ta nga mao kini ang bunyag nga gidala ni Kristo, ang bunyag sa Espiritu Santo ug sa kalayo, ang kalayo diha sa grasya sa Dios. And then kung ato sa ning tan-awon po sa ministry ni Kristo, ang iya po nga pagpabunyag ni Juan is the start, go signal sa iyang gitawag og public ministry. Kung magiskot gani tag public ministry ni Kristo, kadtong mga panahon nga iyang giayo ang mga masakiton. Nagsangyaw siya sa maayong balita ngadto sa mga sinaguga. Iyahang gitukod ang simbahan, iyang gipurma ang mga tinun-an, ug uban pa. Ug apil na gani ni ana ang pagpakaon sa libuan ka mga tao. Dili ba? Mao kini ang nanghitabo sa giingon public ministry ni Kristo. Iya kini gihimo sulod sa 3 ka tuig. And then pinaagi usab niini daghan ang nakadawat sa grasya sa presensya ni Kristo. Pila kalibuan ka mga masakiton ang naayo. Pila ka kalibuan ang mga gigutom nga nabusog. Pila ka kalibuan sa panahon ni Kristo ang mga makasasala nga mibalik sa Dios. Ug pila kalibuan ang mga tao nga misunod kaniya. Hangtod karon, pila na gud ta ka billions. I'm not only talking about millions. I'm talking about billions ka mga Kristiyano. I'm not only talking Katoliko, kundi tanan ng mga magtutuo ni Kristo. Mao kini ang lihok, mao kini ang grasya. Nya kining tanan nga akong giskutan nga billions of followers of Jesus, mga binunyagan, mga magtutuo, mga sumusunod ni Kristo tungod sa grasya sa bunyag. Mao ni nga nindot sa kaayo sa tanan nga duna sad ay makuha nga mga butang nga tuwa pod nga mapamalandungan diha pod sa kinaiya nga gipadayag ni Juan Magbubunyag. Na bisan kung sikat kay sa celebrity status, bisan kung ang tanan miila gali niyang uban nga siya ang Mesiyas, pero wa gyud mausab ang tinuod nga kinaiya ni Juan Magbubunyag. Nagpabilin siya na mapaobsanon. Dili siya wa sa mo grab sa opportunity. Dili ako angay ganing wa ko'y katakos bisan pag matawag na to pagkuha sa iyaha nga liston sa iyang sandalyas. So, iyang giangkon gani, kining akong bunyag ni tubig, pero ang musunod nako mas gamhanan pa nako. Dili ako ang Mesiyas, siya ang Mesiyas. So, bisan gani sa liston siyang sandalyas, wa ko'y katakos na muhubad niya. So, nagpabilin ang pagka mapaobsanon
ni Juan magbubunyag bisan sa iyang celebrity status, sa iyang kasikat. And then, he was very much aware sa iyaha nga misyon sa kinabuhi. Dili ba mga kaigsuonan? Mauni nga niining ato sa nga pagsaulog sa kapistahan sa pagbunyag sa atong Ginoo nindot sad aron atong madawat ang grasya gikan sa Dios. Sundo nato si Juan nga mao ang pagpuyo sa kinabuhi sa pagka mapaobsanon kanunay. Ayaw padala sa bulod sa popularity. Usahay, bisan kami ganing mga pari. So, hagit sad na namo. Bisan gani sa amo ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Dili na for popularity sake, dili ni for popularity sake, kundili pagsangyaw sa maayo nga balita. Kanato usab mga kaigsuonan, unsay atong mga maayong mga buhat. Dili ba ang gitambag ni Kristo ni ana simple na gyud kaayo, unsay gibuhat sa wala ayaw pahibaw-a ang tuo. Unsay gibuhat sa tuo ayaw pahibaw-a ang wala. Ang buot ipasabot ayaw pagpamasigarbuhon. Mao ni ang kinaiya ni Juan. Nya nindot sad kaayo sa nga tanan nga atoa pong hinumduman nga niini usab nga atoa po nga bunyag. Ato po ni natagaan po og dako nga kahulugan. Mao bitaw na ang simbahan doon na gitawag og pre-Jordan Seminar. Dili ba? Katisismo para sa mga ginikanan o mga sponsors sa mga bata na bunyagan. Let us be serious sa mao nga kalihukan. Kay makatabang man po na nato pagpahinumdum sa ato apoy nga mga responsibilidad. And then, kung mahimo mga ginikanan, usahay tong mga katikista mo report nako na dunay mga estudyante sa public schools, kaya nga itong mga katikista naaman sa public schools. And then, muingon na dunay mga estudyante sa public schools nga dagko na wa gihapoy bunyag. Nya mangutana ko kung basig lain og relihiyon. Muingon po sila, dili man pader. Kaya ang mamag papa mga Katoliko man. Apan ngano mang walay bunyag, kahit lagi gipasagdaan lang. Ako apon ning ma-confirm sa ako apong parokya sa Tabunok. Labi na ka nang mang-interview ko og adult baptism. Unsa may mga rason. Ini pangutana na, of course, na laing gikan sa laing reliyon, mubalik sa ato ang reliyon. Pero doon na di uban na Katoliko ang ilang mamagpapa, maulagi na, nagbuwag, and then ang pagan ang mga bata na mauna, usahay, na matawag na to og gikuha ang bata sa iyaan, wala na nagtagad, nga mauna na wala na mabunyagi. Sa ako nang gikaingon na atua po ng responsibilidad. So, na ang mga bata makadawat yun unta sa sakramento sa bunyag. Kaya sa ako nang gikaingon, mauni ang pundasyon sa uban nga mga grasya unya na ato ang madawat. Kaya atong katisismo moingon, di biya ka kadawat sa laing sakramento, pito guna ka sakramento, kuno galing
di po di mo madawat ang sakramento sa bunyag. And then ang atong katisismo moingon, na pinaagi sa sakramento sa bunyag, malimpyo ta sa sala nga panulondon, kay bawo na mo sa ibote pasabot ni ana. Atong nadawat na kuha gikan sa atong unang ginikanan. And then, atong madawat ang grasyang Diyos nun, na muhatag ka nato o grasya nga mahimo tang anak sa Dios o doon natay katungod unya na makasulod sa gingharian sa langit. Kanindot niya na. Mao na nga manghinaot ta nga nining ato nga pagsaulog karon sa kapistahan sa pagbunyag ni Juan ni Kristo dito sa suba sa Jordan, ato po ning madala sa atong adlaw-adlaw kinabuhi. Ato karong iampo ang atong mga kaigsuonan nga mga masakiton. Amo lang itong amahan, panalangini amo mga kaigsuonan nga mga masakiton, ayuha sila silang tagsa-tagsa ka mga balatian o sa ilang tagsa-tagsa ka mga sakit. Amo sad nga iapi sa pag-ampo nag-atiman kanila na unta makanunayon ang kadasig kalig-on ang kalipay sa pagatiman sa mga masakiton. Kining tanan among gituboy ngadto ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga kaigsuonan, ani lang sa takutob, and then magkita na po ta sa sunod nga Sabado, sa mga oras, alas 6 sa gabi, sa ato ang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Nya kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga naguban kaninyo, kining atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos magpanalangin kaninyong tanan sa kanunay.